Kumusta mga kaigsuunan? Dalaygo ng Diyos. Ang Diyos maayo kanatong tanan. Ining bag-ong tuig nga gihatag sa Ginoo kanatong tanan. Nakapadayon ta sa atong kinabuhi. Luyo sa daghan natong mga giagian nga mga pagsulay. Kini si Pastor John, Pastor Rodrigo Ilopre Kamingawan Jr. dinhi sa akong YouTube channel o diha sa akong Facebook. Ako nagmalipayon nga makahatod sa pulong sa Ginoo niining akong pinulungan yan binisaya Cebuano kanatong mga kabisayaan. Ug kung nakita niyo ni akong video na lipay ako nga ako makapadayon o pahatod sa pulong sa Ginoo diha sa binisaya nato nga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Lipay kayo ako nga maubanan ninyo ako niining atong mga pagpamalandong, no? Atong mga pagsangyaw dinhi sa pulong sa Ginoo, dinhi sa ako ang YouTube o sa Facebook. O atong nakita mga kaigsuunan karon sa sitwasyon sa kalibutan, malisod yun. Nahitabo sa California, ang kalayo, ang mga sunog, mga sakit, mga balatian, daghang mga butang na kinahanglan nato nga makita nga ang mga tawo napalayo samot sa Ginoo o walay respeto sa Dios, no? Walay kahadlok sa Ginoo. Atong pagkahisgutan ni ining kahigayunan ni bagong tuig ang pagkaimportante sa pagkahadlok sa Dios o pagrespeto sa Ginoo. Sa akong kaugalingon, wala ako gikahadlukan, no? O dili ako mahadlok, wala ako gikahadlukan sa bisang kinsa. Pero usa ang akong gikahadlukan pag-ayo nga dili tao kun dili ang Dios. Mangurog ko, mahadlok ko kung magisgot na gali sa Ginoo. Mahadlok ko nga magpadayon sa sala kaunyag masilutan ko sa Ginoo. Ang pagkahadlok sa Ginoo niingon ang usa ka hari sa Biblia nga sugod kini sa pag-angkon sa kaalam o kahibalo. Mga kaigsunan, atong isgutan karon ang mga benepisyo o pipila ka mga benepisyo mahitungod sa pagbaton o kahadlok sa Dios. Ang kahadlok sa Dios, usa sa mga timaan nga kita musunod kaniya, nga kita nag-ila nga siya gamahanan, na kita nag-ila nga siya Dios. Na viral karon sa video, no, sa mga video nga sa wala pa mahitabo ang sunog sa California, diha ang mga nagtapok ang mga artista o doon na sila gitawag o Golden Globe Awards, unya giapil nila nga ang name sa Dios, no? Ang name sa Dios nga butuhan o kisa timubot niya na popularity niini. So giapil nila ang ngalan sa Dios. Ingon nga to the Creator, God the Creator, zero. Nangatawa ang mga tao, marag nabugal-bugalan nila ang Diyos. Ulag mocking God. Pag-disrespect sa Diyos. Usa sa mga hadlok kaayo nga mga buhat nga dili angay natong buhaton. Mga kaigsuon na nasayod kita, bisan pa sa panahon ni Noe, ang mga tao nga gabugal-bugal sa Diyos, nagpadayon sa sala, nagpadayon sa kahugawan, wala na pagrespeto sa Diyos, wala na pag-ila sa gahom sa Ginoo. Daghan kayo ang mga nahitabo niya na situation na nahitabo nga ang mga tao nakaangkon gayud sa paghukom, no, sa silot, no, sa Diyos. Kay ako mahadlok ta sa Diyos kay siya gui nagbuhat nato. Doon na siya katungod, no? Yes, ang Diyos gugma, ang Diyos mahal ta niya, nayang grasya, pero hinumdumi nga ang Diyos pod usa ka maghuhukom. Nga muhukom pod siya, mupaabot pod siya sa iya ang paghukom kung ang mga tao na sobraan na kapag dautan o ilabi na walay pagtahod o pagrespeto kaniya. Daghang mga tao, mga kaigsunan, nga makita nimo nga mingon sila, walay Dios, ako ang Dios, kay daghang kong kwarta, daghang kong mga bahandi. Kanang gipakwarta nato, kanang gipaka-Dios nato, kanang atong ginapasigarbo nga mga butang, mahanaw lang na siya sa iglap sa wala.
No, kung makita nato ang nahitabo sa California, unsa man na nahitabo, mga gipawlanan na ako kung igagaw nga naa didto, kay nagapuyo po dito sa San Diego. Ningon siya ang nasunog daw 2 hours away sa ilaan, no? 2 hours ang kalayo. Unya ang nasunog nga mga lugar, mga milyonaryo to, nga mga house naman ang daghang mga artista, ug apil ang katong ingon pa nato nga gi-mock niya o margi katawan nila ang ngalan sa Dios. Niabot karon sa mga punto nga ang mga tao bugal-bugalan na nila ang Ginoo. Tungod kay nakita nila nga wala man lang I enjoy, malipayon ko nga unsa akong gusto. Di nato malimtan mga kaigsuunan nga mahal ta sa Dios pero siya pod mo disiplina mo silot sa mga tawo nga nagapamastamas ug walay respeto kaniya. Pero dunay mga butang karon nga ang mga benepisyo nga atong makuha sa pagtahod, sa pagsimba, sa pagdaig sa Dios. So, gipahinumduman ta ni Jesus Christ, atong Ginoong Jesucristo, nga dili nato kahadlukan ang kayang mopatay sa atong lawas. Ang kayang mopatay sa atong lawas apan mahadlok kita sa Dios, no? But mahadlok kita sa Dios nga kayang mosilot kanato didto umutambog kanato didto sa impierno, no? So atong kahadlukan ang Dios. So basahon nga nato na sa Lucas kapitulo 12, versikulo 5. Ngayon sa itong Ginoong Jesucristo. Tug-anan ko kamo, kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios, nga human mo patay. May gahom sa pagtambog kang bisan kinsa, ngadto sa impierno. Oo, kahadluki gayod ninyo siya. Kanang makita nimo ang video, nalaga ng mga tao sunog. Makaana jud ka nga ang mga siyagit, ang mga kasakit, makaana jud ka nga murag gyud na ang tawagan ni sa ubang mga Mexican o mga Spanish na akong mga amigo ni sila, ang California naa sa impierno, na impierno. Dili basta-basta nga kita dili mo tahod sa Dios o magpadayon ta sa sala. Mahal ta sa Dios mo na nga namatay ang atong Ginoong Jesucristo dito sa cross, ni agas ang iyang dugo, gi-offer niya iyang kinabuhi para nga maluwas siya, nagpakatao ang atong Dios o aron nga i-rescue ta. Dili ta perpekto, pero hunaw-naon pud nato nga mubalik ta sa Dios sa pagpangayog pasaylo, sa pag-ila sa iya ang pagkagamahanan. No, dili ta kana ang magpasubra na niya wala tay kahadlok sa Ginoo kay mo na silot gid ang atong aduan. Kay nagapahinumdum diri ang atong Ginoong Jesucristo nga dili kita mahadlok sa tawo. No, dili kita mahadlok nining mga buhat sa kalibutan o mga butang, hadlukan mo ang Dios. No, so kung ikaw karon padayon ka sa sala, padayon ka sa mga buhat na dili maayo, balik sa Ginoo. Ayaw paabuta nga ang hukom moabot diha sa imong kinabuhi, no, sa atong kaugalingon. Mobasol kita, mobalik kita sa Ginoo. Manang ingon bitaw atong Ginoong Jesucristo, higugma ang Dios sa tibok nimong kinabuhi ug pagkatao, honor God. So mo na nga mahadlok, magbaton ta og kahadlok sa Dios, no? Kay kanana mauna siya nagpatudlo nato nga unsaon pagkinabuhi nga tul-id ug maayo. Ug ang benepisyo diha sa atong pagkahadlok sa Ginoo. Ug nakita nato sa mga picture o video na ay gipakita nga nay usa ka balay sa tunga gid siya. Siya lay wala masunog. Unya katong mga tagiadto nga balay matinud-anon sa tong Ginoong Jesucristo. Matinud-anon sa Dios ang iyang testimony, nasunog tanan ang mga balay sa likod ug sa tanan sa yamakiliran. Ingon siya, giluwas ako sa Dios, gibantayan ako sa Dios. Tinuod kang luwason kita sa Ginoo. Basahon nato ang Salmo 91 bersikulo 7. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran.
napulo kalibo-libot kanimo apan dili gayud maunsa ikaw. Sumao kini saad sa Ginoo sa mga taong dunay kahadlok og sa iyang mga anak ug sa mga tinuod nga nagatahod kaniya. Masunog ang uban, mapukan ang uban, apan ikaw walay makaunsa kanimo. Sa versikulo 8, makita mo niya unsaon pagsilot ang mga dautan. So, makita nato ang mga anak sa Dios, ang mga Kristiyano, mga tinuod gayud nga mga nag-alagad o nagpasidungog sa Ginoong Kristo o nagsunod sa pulong sa Ginoo o pinaagi sa balang espiritu, makakita ka, ma-witness nimo ang mga nahitabo sa mga dautan, no? Kita mga Kristiyano, mayong ka, dili ba daipod kita mag-aantos unsa tong mga nabiktima nga Kristiyano? Yes, kita part sa atong kinabuhi po, mo suffer, ma-antos ta. Sama sa pag-antos ni Kristo, pero lahi ang tao nga way respeto ang pagbugal-bugal sa Ginoo. Kitang mga nakaila sa Ginoo, kung kita gilutos tungod sa atong pagkakristohanon, sa atong pag-alagad sa Ginoo, sa atong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ibugal-bugalan ta, giinsulto ta, nag-antos ta, naglisod ta, malipayon ang atong kasing-kasing kay ang balang espiritu, ang Holy Spirit naghatag og kalipay sa atong kasing-kasing. Pero ang mga tawo nga madautan mo adto gid sila sa silot. Muna nga dili basta-basta nga makipag-away ka sa Dios, ayaw hagita ang Dios. Muna ang ginaingon gani. Kay sa verse 9, kay gihimo mo mang lalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tig panalipod. Walay katalagman nga mo dangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Walay kadaot tanawa. Walay kadaot, no? So bitang mingon si Joshua, sige, pilian ninyo. Pilian ninyo ang Dios o bang Dios, pero alang kanako ug akong panimalay, simbahon ko, alagaran ko ang Diyos. Hinunaon nato sa atong kaminyoon, pamilya, trabaho. Si Kristo ang Diyos, dapat ang hari. Ang atong Diyos amahan, dapat ang hari. Dili kita atong i-recognize. Ginoo, wala ako'y mahimo kung wala ikaw. No? Ingon sa verse 12, sa puwangon kanila sa ilang mga kamot, ug dili gayon maunsa ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sampiton ako nila, tubagon ko sila, mag-uban ako kanila. Sa dihang sila anaa sa kalisdanan, luwason ko sila ug pasidunggan, gantihan ko silang taas nga kinabuhi ug luwason ko gayod sila. Salamat kay sa Ginoo. Kung kita dunay kahadlok sa Ginoo, bisan pa unsa ka lisod na atong mga sitwasyon, unsa pa ka dili sigurado ang ugma, kung naa ang Dios, bisan pa kinsang imong kaaway, bisan pa ang kamatayon, dili makapabulag kanato sa gugma sa Dios ug dili kita angay mahadlok sa mga butang dinhi sa kalibutan. Apan, angay kitang mahadlok sa Dios nga kayang mosilot kanato mga igsoon. Kung ikaw karon na sa sala, napabilin sa sala, huna-huna, base mamatay na ko ugma, matubang ko sa Dios. Base noon sa mitabo na ako, kinahanglan ready na ang atong kinabuhi. Dawaton na si Kristo sa atong kinabuhi. Magampo kita. Ginoong Hesus, Dios nga labing gamahanan, gidayi gisimba ko ikaw, pasaylo ako sa akong mga sala, nagbasol ako sa tanang mga kalapasan, Ginoo. Lamdagi ako nahuna, baguhang akong kinabuhi. Salamat kay sa imong gugma, salamat kay sa imong kaayo. Ubani ako Ginoo, og tabangi ako Ginoo nga makabaton og kahadlok kanimo para makita nako ang imong kabubuton, Ginoo, sa akong kinabuhi. Salamat ini gigayunan, Ginoo, sa imong mga pulong. Gamita kini kanunay
para among subayan ni ining bag-ong tuig, bagong pagsugod kapanahonan. Sa mga dunay mga balatian o mga biktima Ginoo sa sunog o sa pang mga sakit Ginoo, kung giampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo nga maayo sila. O giampo na ako among mga pamilya, among mahal sa kinabuhi. Ikaw na Ginoo bahala magaluwas. Ug gamita kami Ginoo sa imong mga pulong ug tabangi kami nga dili kami makasala diha kanimo Ginoo. Kung makasala kami Ginoo, badlunga, disiplinaa kami imong mga anak Ginoo aron dili kami magpatuyang sa sala. Imong pasidungog sa imong ngalan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan sa mga Hesukristo kami nagaampo. Amen.